Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, maayong hapon ninyong tanan diha sa Love Radio. Unta, mahatakan ninyo kinabuhi kining akong problema. Kabahin kini sa kong ex mga idol. Nagkabulag manggod mi tungod sa iyang ate. Nga hilason kaayo, ubos kay pananaw sa ako ang mga idol. Aron inyong masabdan, ingon ini ang nahitabo. Sigurado ka bakit, Buboy? Dawat yun kunin mo? Dawat ka, Im. Bisan unsa pa ka. Bisan pa man sa akong sakit. Sagi kaingon ko na. Mahal ta ka. Salamat, Buboy. Salamat. Kana bay, bunay tinod anay gagugma, kay dawat ba di mo si Emily? Bisad maganig ipiliptik siya. Di ba mamili ang kasing-kasing, bay? Kung kakinsa siya mo pitik. Bawa gani bay, kay siyempre, di po baya lalim sa imong part. Labi na kung tukaran siya siyang sakit. Gani, bay. Pero, andam ko, ana. Kayahon ko na, bay. Kuya Totoy og Lola Hubag, mahal na ko ang akong uyab. Maong wala ko nagduha-duha og dawat niya. Bisan pa man sa iyang sitwasyon, bisan sa iyang sakit. Og tuod man, mag-ipon ta? Kumusugot ka. Siyempre, musugot ko. Kay mahal mong puta ka. Yes. Salamat, Em. Laumi. Nga dili mo kinimahayan. Upuhon, mga tubang ko sa mga ginikanan alang sa atong kasal. May problema ba, Em? Si ate, nauli na siya. May noon. Araw nga na siya, hindi pamalay na ako nimo. Gikulbaan man ko, uy. Nga naman. Em, ay kabala ka. Ako'y bahala. Unsa to? Makigminyo ka sa kumanghod? Okay ra ka? Seryoso man ko ka, Emily. Mahal ko siya. Mahal si mong mata? Unsa? May nahitabo na ba ninyo? Gilabdan na ba ni mo ako manghod? Oh, dili ko mo dinay. May nahitabo na namong duha. 9 months naming nag-uban og puyo. Pero kagustuhan na mong duha ang nahitabo namo. Imo pa kong patuon? Dili ko musugot nga magginyo ang ako manghod ni mo. Kasabot ka? Sagi kaingon ko na. Mahal ko ang imong manghod. Wa ko'y labot. Gawas na. O kalimti akong igsoon. Kung dili ka gustong, panitan ta kang buhi. Kuya Totoy og Lola Hubag, gihadlo ko sa ate ni Emily. Suko kaayo siya, kay may nahitabo na daw namo sa iyang igsuon. Pero wa ko man pugsa si Emily mga idol, og 9 months ming nag-uban. Panitan lagi daw ko niya. Kuya Totoy og Lola Hubag, og nasukupod ang akong mga ginikanan. Ngano mangyod nga didto man ka atong Emily? Nga naa may gireto imong ate sa imuha. Pastora pa gyud. Kung wala ka nila ba uyod eh, ayaw ipugo sa imong kaugaligod, anak. Pero pa, mahal ko si Emily. Ang kagahi na lang gyud anang ulo nimo, Buboy. Dili, ma. Si Emily ang ako, ah. Siya lang. Pasensya na ka, Buboy, pero kailangan na natong magbuwag. Anak lang kadali ni mo, Em. Dili man lang nimo ipaglaban ang atong relasyon. Dili lang ko gustong samok. Dili ko gustong samok-samokon ka sa kong maguwang. Mahal ta ka, Em. Andam na ko napatunayan si mong ate. Sorry, Buboy, pero nakadesisyon ako. Emily. Kuya Totoy og Lola Hubag, sakit kaayo. Wa man lang ko gipaglaban ni Emily. Nisugot ra pod siya nga magkabuwag mi. Okay raman sa ako ang ihang mama ug papa. Katura gyud ihang ate nga gikan sa abroad ang problema mga idol. Tama kahang makigistorya ko sa mga ginikanan ni Emily nga gusto kong mag-ipon mi og balik.
Naapa kay chance Kuya Tutoy og Lola Hubag? Ang iyang ate raman god, ang babag sa among relasyon. Unsa man kay angay kong buhaton ini. Magsige raman gud kog huna-huna sa iyaha. Palihog. Tambagi ko ninyo. Dinhi na lang kutob. More power and God bless. Ang inyong letter sender, Buboy. May hapon sa tuwang letter sender nga si Buboy la, may hapon. Maadjong hapon usab nimo din ha Kuya Totoy ug nimo pud my loves kabisyo. Hello day diha kay Dodge KAY sa Goldilocks. Greetings gikan sa pugi nga si Niljon Ibok. Hay Agusa, nahala rit ang Buboy. Naigugma ka sa usa ka taong adunay sakit. So asang may imong palabihon karon? Ang imong gugma o ang imuhang kaluoy? Kung naluoy ka, doy pa ingnan na. Naluoy ka, imo siyang unungan. Kaya nahigugma ka niya. Kaduha, naluoy ka sa imong kaugalingon, kaya basing mag-antos ra kag baguod niya sa iyang tibuok kinabuhi. Sa inyong tibuok kami niyoon. Pili ba sa duha? Usa ka ni sulod aning relasyon na Buboy. Siguro gihuna-huna naman ni mudaan ang imuhang responsibilidad dili ba? Kung matod pa sa imuhang suwat nga dawat nimo kung unsa man si Emily. Kani karon nga ni-give up si Emily. Basin maupuning time nga imuhang huna-hunaon sa imong kaugalingon nga kung ipadayon ko ni kaya bagyo ni nako. Kay basin mo po na rason ba nga nung nagduha-duha po tong ate ni Emily nga ipaubaya ang iyang manghudya sa imuha. Siguro kailangan pag yun nimong patunayan dito sa iyang ate nga love kayo nimo ang iyang manghud. Wa mo gud ta kabalo la, di ba? Wa ta kabalo ba kung ikaw ang mamahimong tubag sa pangandoy sa iyang ginikanan o iyang pangandoy nga maayo. Ikaw ang milagro, ikaw ang gihimo sa Ginoo nga motabang niya para maayo siya through medication o pagampo, di ba la? Mauman. Or basin dili na kay magtukar yang sakit kung ikaw yang kauban. Hinuon mo may problema daw ang mga ginikanan sa babay. Dawat man siya ini. Katora magyud ang ate ang problema kay panitan siyang buhi. Yes, kung i-give up na nimo, awa mo may nagingon ni Lola nga you're a bad kind of boyfriend or bana. Pero sangan bitaw nga hagit na sa inyo ang panaguban. Kay dili biyata ng panaguban, puro happy-happy lang. Daghan kay pagsulay mo abot. Magdepende na sa imo unsaon nimo pag-atubang sa pagsulay. Yes, tinuod din ako ya Totoy. So kani siya dong, ko kining hagit sa inyong relasyon. Pagsuway kini dong. Gisukod ini kung unsa ka ka-sincere ana imong gibati din ha. Nga mo surrender na lang ba kadayon? Kung naay mo babag-babag sa inyong relasyon. Karon dong ingon ka gusto ka makigbalik. Testing Wa may dautan kung mo testing ka. Kay dawat man ka sa pamilya sa babay. Ang imong uyab na dala ra po to sa iyang ate. Basta lang yun Buboy. Sure na yun ka sa imong kagalingon ana. Nga walay back-out anay. So kung inana ka ka-sure, larga bula. Salamat sa imong pagpadag suwat Buboy. Unta, imo ning i-take seriously. Kay usa ka steps sa imong kinabuhi ang kinahanglan. Magseryoso na ka sa imong mga desisyon. Salamat sa imong pagpadag suwat. Salamat sa imong pagsalig ditong programa. Amping kanunay, ako si Kuya Tutoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.